Asawa og igsuon patay human gipusil sa kabanay sa lungsod sa Santa Josefa. Suspect dakpa na. Alang sa kumpleto detalye, katropang Ray Alinton. XFM Report. Tulo ka kinabuhi ang naguba human sa usa ka mangilngig nga trahedya. Diin patay ang usa ka asawa ug ang kaugalingong igsuon sa suspek human sila gipabusil niadto nga Lunes, Hunyo 22, 2026 sa Santa Josefa, Agusan del Sur. Ang biktima giila nga asawa mismo sa suspek ug ang lalaki nga biktima mao ang iyang igsuon. Base sa investigasyon sa mga otoridad, nasayran nga dugay na nga adunay seryoso nga panagbangi ang mag-asawa tungod sa isyu sa kabtangan. Gani duna pay nakapinding nga kaso nga violation of the Anti-Violence Against Women and Their Children Act kon bawsi sa Republic Act 9262 nga gisang at sa asawa batok sa suspek. Gibutyag sa kapulisan nga walay kalabutan sa lalis sa mag-asawa ang igsuon sa suspek apan dihang nakita kini sa suspek atol sa grabing komosyon na damay kini og giapil sa pagpusil gamit ang usa ka kalibre 40 nga pistola. Human madawat ang taho, gilayon nga gilusad sa Santa Josefa Municipal Police Station ang usa ka hot pursuit operation nga may resulta sa pagkaaresto sa suspect sulod lang sa pipila ka mga oras. Human sa krimen, sa usa ka eksklusibong pakighinabi, gipahayag ni Police Captain Hudson C. Banget, ang Chief of Police sa Santa Josefa Municipal Police Station, nga wala nila pasagdi ang kaso kasamtangan ng nating kagol sa silda sa kapulisan ng suspek samtang giandam ang kasong kriminal nga ipasaka batok kaniya. Away sa kabtangan ang isa pa duha ka anggulo, away sa kabtangan ug ikaduha is katong gipailan og kaso ang suspect sa iyang asawa Bausi 9262 na pwede na mga siya kuan gani kining suspect BPO nga maghearing na kana sila. Ang tipik sa pamahayag ni Police Captain Hudson C. Banget, mga katropa, aduna kabay gihambin nga mga balatian sama sa sakit sa kalawasan, sakit sa ulo ug sakit sa ngipon, gamiti kana og sisdapin. Alang sa nakyusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ray Alburo Alinton, XFM News.